Mga kaigsunan, maayong buntag kaning tanan. Adyo tay nga paambit pamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Lucas 11:29 ngadto 32. Nining maong ebanghelyo ang katawhan panahon sa atong Ginoo nangayo og ilhanan mga milagro aron pagpaila nga ang atong Ginoo gikan sa Dios ingana ang ilang pagka madudahon ug matud pa sa Ginoo pagka makasasala pagkadautan kining kaliwatana. So makita nato nga ang atong pagtuo sa Ginoo wala magagad og unsa ang mga milagro diha sa atong kinabuhi. Giingnan ta sa Ginoo nga pagkadautan kining kaliwatana. So mo ni ang demand nila milagro, ilhanan nga buhaton sa Ginoo aron tuohan nila sila. Matud pa sa Ginoo, si Jonas mianhi nagwali mituo ang mga tao. Pero hinumdumi hibaluin ninyo nga adunay labaw pa kang Jonas ug kana siya mismo. So si Kristo labaw pa ka gamhanan tungod kay Ginoo siya ug manluluwas. Sa atong kinabuhi, sa atong panahon ron, tinuod na daghang mga tao nga ang Ginoo himuon nilang tinuod ang Ginoo tungod kay dunay milagro, dunay ilhanan. Mao ang mga tao sa karong panahon na dali mailad basta na ay magpakitag milagro-milagro diha. So hinumdumi mga igsuon nga ang tinuod nga milagro mao gyud ang pagtuo ngadto sa atong Ginoo. Ang tinuod nga gahom kanang gikan sa Ginoo. Ug naay naggamhanan diha, nag-ayog masakiton, nagbuhat og milagro, gani ang uban mo gamit pa sa ngalan sa atong Ginoo, magbantay kita. Kay matud pa sa Ginoo sa Matthew 7:21 at 23, daghang magdala sa iyang ngalan, no? Daghan nga magsangpit sa iyang ngalan apan matud pa niya dili malangit, dili makasulod sa gingharian sa langit. Adlaw sa paghukom, daghang moingon nga Ginoo nagsangyaw man mi sa imong ngalan, wali man mi, nagbuhat mig milagro sa imong ngalan. Nag-ayo mig mga masakiton. Apan ang Ginoo moingon, pahawa kamo makasasala. Wala ako makaila kaninyo. Busa nining panahon na maison, magbantay kita. Ug dili ta maghuna-huna, dili ta motuo basta dunay nagbuhat hag milagro. Kay dili ta nang nagbuhat og milagro-milagro diha katingalahan, kaayuhan sa tong lawas nga iyas Ginoo. Ang tinuod nga kaayuhan sa Ginoo, ang tinuod nga kaayuhan kinatibuk-an sa tao. Mabag-o ang mga tao, mga lagad sa Ginoo human sa kiayo. Mao nay kaayuhan nga gikan sa Ginoo. Pero kini kaayuhan nga gihimo sama pananglit sa mga albularyo nga ayuhon lagi lawas. Pero ang tao dili mabag-o, dili mausab, dili mabuutan. Dili na tinuod nga kaayuhan. Mga igsuon, hinaut unta nga malig-on ta. Magbantay ta sa itong panahon kay gisulti yun na sa Ginoo pagkadautan, pagka makasasala ning kaliwatana kay nangita sila timailhan sa Ginoo aron mahimo siyang tinuod. So ang pagtuo nato, ang pag-anhi ni Kristo, labaw panista ng milagro. Ni anhi siya nagpakatao aron kita luwason. Ang atong pangandoy kaayuhan dili sa lawas lamang kundi sa kinitibuk ang tao nga mabag-o kita diya sa atong pagtuo, pag-alagad ngadto sa Ginoo. God bless.